Maayong buntag, maayong udto, maayong gabi alang sa tibuok kalibutan kapag laom. Na nasabi ninyong kapag laom, Jerry Laig, magpag-iguban kaninyo ning takna sa kabuntagon, kaudtohon o kagabion, no? Alang sa tibuok nga kalibutan. Ato isgutan ni mga igsoon, kining mga reform karon, kining mga offshoot, kining nihawa sa Seventh-day Adventist, unya walay lain nga ilang kining himulbulan gawa sa Seventh-day Adventist General Conference. Bisag klaro kaayo nga nabasa nga General Conference, the Voice of God. Apan muingon dayon sila nga uyon mo kana muyon sad ko nga ang General Conference padulong nas pagkadugta, no? Mo na nga siguro di po nato sila malalis tungod kay mao man po ang ilang unahuna igsuon kay mo po gitudlo nila, di ba? Atong tun-an kining gitawag og vegetarian o vegetarianism, no? Kining dili na mukaon og karne bisan niya gitugot mga kaigsuonan. Naigisulti din sa mga pamahayag sa gitawag og reforma sa mga reforms, no, kini. Iyon dre, ayon sa pamunuan ng Seventh-day Adventist Church, kanilang nalilinaw na walang pagtutol sa mga payo ni Ellen Gold White tungkol sa health reform, no? Sa katunayan, maraming programa ang mga inilunsad ng Health Ministry Department sa bawat misyon na may kinalalaman sa gitawag og vegetarianism sa pamamagitan ng lectures, workshop, vegetarian restaurant, cafeteria at ang mga programa sa radio station, social media at maging sa gitawag og mainstream media, no? Dere, ang tinutulan lamang ng mga pamunuan ay ang paghuhusga at pagkukundina na walang kaligtasan. Kana bang moingon sila kapag laom nga wa na mo'y kaluwasan kay mga pagano na mo. Mga pagano na mo. Naingon ba sa mga kapatid sa patuloy kumakain ng malinis na karne at isda, ito ay ang grupong offshoot o kanilang mga miyembro na naging extremist sa kanilang paniniwala